Mayong adlaw kaninyong tanan. Mapasalamaton ako sa Ginoo sa inyong pagtan-aw sa mga video na atong gina-upload. Ug karon lain usab na mensahe ang atong pagaisgutan. Ug karon dili na nako langayon ay sa mughawa. Pabilin kamo sa paglantaw nining video kay naa ko ipaabot ug ang Dios magapaabot og panalangin sa pagpahinumdum kanato. Today's title is Responding to the Season. Responding to the season. Ang atong pag-respond sa panahon. Ingon pa sa Genesis chapter 8 verse 22, adunay panahon sa ting-ani, panahon sa ting-init, ug panahon sa kagabhion ug kabuntagon. Naay mga kadaiyang mga panahon na atong masinati diri sa kalibutan. Sa atong pag-alagad pud sa Ginoo, napoy panahon sa ting-init, panahon sa ting-bugnaw, panahon sa kagabhion ug kabuntagon, naay panahon sa ting-tanom ug panahon sa ting-harvest. Ato nang ma-experience, unsa man ang mga experience na panahon sa mga pagsulay, panahon sa mga panalangin, panahon na naay balatian, panahon nga naa kay mga problema na dagko kayo. Ug unsaon nato pag-response mo nay gusto nga ipaabot kanato sa Ginoo karon kay ang Dios mahigugmaon siya kanato. Na siya gusto nga ipasabot kanatong tanan. Kay kita nga mga tao kung wala gyud tay kaalam, wala gyud tay pulong sa Ginoo, mapakyas gyud ang atong pagkinabuhi diri sa kalibutan. Giyon para sa unang punto nato, point number 1. God wants us to respond to the seasons of life we are in a positive way because His ultimate plan is positive. Tungod kay positibo ang plano sa Ginoo kanatong tanan, aduna siya plano na manindot sa atong kinabuhi, kailangan pud ta mo respond sa mga panahon na atong masinati karon, problema, pagsulay, panalangin ug uban pa, pinaagi sa positibo nga binuhatan. Kay naa man gyud nagkalain-laing mga sitwasyon, dahil mga tao nga tubang nimo, imong pamilya, ang imong mga amigo, na sila kadaiyang na panahon na nasinati karon. Na mga tao karon sa ospital, ang ilahang panahon maong panahon sa balatian. Ang ilang pamilya panahon karon sa panginahanglan na wala sila'y budget unsaon pagbayad sa mga galastuhonon dira sa ospital. Adunay mga tao karon na daghang mga problema, naputos sa utang. Daghan kay mga tao karon na wala na moalagad sa Ginoo, na sila sa panahon sa tingbugnaw. Nagkadaiya ang ato ang mga nasinati diri sa kalibutan. Pero timan-an nato na ay gusto nga ipaabot kanato ang Ginoo na kinahanglan kabalo kita mo response tining mga panahona. For example, kung panahon sa tingbugnaw, diba, bugnaw kayo, nakita ninyong snow, ting bugnaw. Unsa may kailangan nimong buhaton? Maghukas ba ka kay ting bugnaw man? Or magkuha kag jacket kay ting bugnaw man? Diba, magsuot yung kag jacket kay bugnaw na kayo ang panahon. Bugnaw kayo. Usa dihang ting ulan, sige ra kag, ay, unsa man niyo, ulan man niyo. Dapat mo kuha gud ka og payong kay aron dili ka mabasa. Mao na ang tamang pag-respond nato sa panahon. Unsa man ang mga mali nga response sa dihang mahitabo ang ting-ulan, maghukas ka, magkatawa ka, magyaw-yaw ka, manang we need to learn how to respond, not to react. Kay usahay mo react lang ta sa atong mga ngabil. Magyaw-yaw ta sa mani, ay tingbugnaw naman pod, panahon sa ting-init, ingana panahon sa ting pagsulay, sige ra tagyaw-yaw atong sisihon na ng atong pamilya, magyaw-yaw ta sa Ginoo sa man ni Lord. Usahay na over na ta sa mga pagsturya, sa mga pulong na dili ta angay natong isulti kay namali ta og pag-response. What does responding positively mean? Give God permission to correct you. Kailangan tugutan nimo ang Ginoo nga ikaw panahon sa mga kapakyasan, panahon sa problema, naagi pagbadlong ang Ginoo, pagpahinumdum ka nato. Tud kay basin og nalapas na ta, nakalimot na ta diha, mao nang tuguti nga ang Ginoo sa imong kinabuhi makorekta. Tungod kay sa dihang ikorekta sa Ginoo nagid siya dakong plano sa atong kinabuhi. Number 2, begin being grateful for where you are. Kailangan imong pasalamatan ang Ginoo. I-appreciate nimo ang mga butang na nahitabo sa imo, even though mga sakit, problema, dili ka magyaw-yaw, dili na noon ka magsisi sa uban, imo pang tungluhon ang Ginoo, imo pang gubaon ang mga gamit, daghan kay kag buhaton. Pero ang kailangan lang yun nimo, Lord, ialaw, nahitabo man isa ang kinabuhi karon, pero nasahid ko na dili ko nimo pasagdan. Kailangan mo response gyud ta na tama o dili mali. Number 3, elevate your praise and worship expression. Kailangan gyud na mutubo
mo elevate, unsa man kailangan mo improve ang ato ang pagdayeg diha sa Ginoo. Kay basin kusog ra kahit mo dayeg sa ubang mga tao, sa mga idol, mga artista uban pa, pero sa Ginoo dili kay ta kabalo mo pakpak. Dili kay ta kabalo magpasalamat diha kaniya. Walay paglambo ang ato ang pagdayeg sa Ginoo. Usahay kalimtan pagyud nimo ang Ginoo sa pagpasalamat panahon sa ting simba. Matulog ra ka panahon sa ting simba, dili ka maminaw sa wali. Usahay wala nato na dayeg ang Ginoo bisan sa atong pagkinabuhi, kay ang pagdayeg sa Ginoo dili lang pud panahon sa ting simba. Sa atong matag adlaw nga pagkinabuhi, kung nahimaya ba nato ang Ginoo, nasunod ba nato ang iyang kabubuton, mao nang i-elevate, mulambo ta sa ato ang pagsimba o pag-alagad sa Ginoo. Number 4, boldly start serving God on a new level. Kailangan naagyud tay kaisog nga mo level up sa atong pag-alaga diha sa Ginoo. Kailangan na magsugod ta kung naa pa kay wala na buhat kaniadto dili ka kabalo mosulti sa pulong sa Ginoo, pero gibati nimo na mo share sa pulong sa Dios kana imo nang sugdan, imo nang i-allow sa imong kinabuhi kay kabubut-on na sa Ginoo. Gamiton ka sa Dios para daghan pag makaila diha kaniya. Kay kung magpabilin kita nga matalaw na mulambo, mo improve, mo tubo sa atong pag-alaga diha sa Ginoo, kita gihapon ang luoy. Point number 2, obedience is not only you doing something but also you allowing God to do something. Obedience is not only nga mabuhat ka sa mga butang nga ni ana, kundili kailangan na i-allow nato ang Ginoo nga makapamuhat diri sa tong kinabuhi. Tungod kay kung wala ang tabang sa Ginoo, wala gyud tay mahimo. Mao nang i-allow ang Dios ang iyang pulong sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Kay kung wala ang iyang tabang, asa man ta puniton? Kung wala ang gahom sa Ginoo, asa kaya ta? Mao nang ayaw kalimot na kung naa kas panahon karon sa problema, pag-respond og tarong, i-respond, iduol na sa Ginoo. Ayaw pag-react na magyaw-yaw ka, wala kay gibuhat, natulog na hinuon ka, magpakamatay na hinuon ka, mag-adto ka sa ubang mga tao, imo silang samukon, imo silang tagaan og problema. Mali na na pagbuhat sa mga response, nag-react ta. Kailangan na mo response ta sa tama nga pamaagi, kay ang Ginoo dili ta niya pasagdan. Ang saad sa Ginoo kanato na sa dihang mo commit lang gyud ta sa atong kinabuhi diha kaniya, buhaton gyud niya ang mga butang na para sa atong mga kayuhan. Ug kung kini na video nakapanalangin kanimo, hinaot na dili nimo kalimtan sa pag-share o pag-like man, o pwede ka mag-comment, pwede ka mag-share sa imong experience, or naa ba kay gusto nga idagdag nining message, pwede nimo i-comment. Salamat kay sa imong pagtan-aw, hinaot na napanalanginan kanini na message. Dalay go ng Dios sa walay katapusan.